Kita may sa parente ni Joseph. Manani ni Dapita Gilubong. Wala nakakabutan no 1992 na. Kung matawa ni. 1988. Kanyo taon na taon nyo? Ano na? Sikon. Kasi mo palit sila og kuando hot cake do ay tan-am. Hot cake te. Tig 5 ra. Ano na sa San Jose. Santiago ang Consitio. Sitio San Jose, Sitio Santiago, ro di ka masaag ba. Sanjos. Ila din buk nagmahabangan niya. Kanang butangan nila og kani unsa ni diring lugar ana ba. Ilang buk na yung kanadi ka. Kanang mga nag-abang diri sa Santiago. Oh, San Jose. Ako, dili ko sa. Karon igpaningil sa kanang tigkuan. Kining tigpaabang ba. Dai sayon na kay adtuon. Makita ra. Pwede ra kanida tuon nila ha. Tig 5 years naman ang kuan ani abang ani. Kani dugo na ko ni kuan ni pare lang luoya to pare. Atong tapos pag ibig luoya lagi pare lagi. Ngam sa man ang pare do. Ulo putol. Puto lang ulo. Nakita day nga naputo lang ulo. Kay kuan man. Ang ipakita pagkabot ng interior. Aw. Yan pa man ang kuan. Aglihan pang lungon. Ari ato man ka ilang kang jirek. Ani ni. Oh, mo paso na diri ang mo graduate. Oh. Paso na kay isuod na sa kuan, ibalhog na. Nay mo na school. Ipospos niya ako dong. Diri ang iob gay diri. Building 2 man siguro ni. Kuha ko sir. Daghan man ig building. 5 years lang lagi ang ilang rent ani ang kining ilang pag-abang kay papawaon man ni sila. Kini mangon ani kay papawaon naman sila. Papawaon. Rest in peace. Due for exhumation ano. Pagbuha ko dito. Mandala sila. Silingan na mo. Red. Nasay pag-unggi hapod. Dikas. Ano rin? Kini sila diri mga due for exhumation ano sila dong. Nahabaonon ba? 5 years naman kontrata. Ibalin na sila dito sa mga bukog. Ano ko lang? Mga 2016, 2017 kuhaono na sila. Ibalin. Ikaw may tour guide na ko ron. Asa man ta? Adto ta speakers na kong cross. Oh, muna.